Organic nga pamaagi sa pagpamuhi og baboy nga gilaraw unta sa Mandawi City, dili kuno kaom nga ipatuman matud sa usa ka opisyal. Nangayo og pagpasabot kabahin sa isyu ang konseho sa syudad. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa regular nga sesyon sa konseho sa Mandawi, gipatawag nila ang nagduma sa City Agriculture Office. Nangayo og katin-awan ang mga opisyales kabahin sa plano unta sa organic hog raising o pagpamuhi og baboy dinhi sa Dakbayan. Apan gipasabot sa OIC agriculturist ang organic nga pamaagi sa pagpamuhi og baboy lisod nga mapatuman sa Dakbayan. Matud pa, kung ipatuman kini dunay angayang subayon nga standard sa proseso sama sa pagpananom og mga mamahimong ipakaon sa baboy ug dili paglawg kanila og feeds. Ang commercial feeds dili siya pwede when we are into organic pig production because of the presence of the growth hormones, mga growth stimulant. Laing gipasabot ni mga adlaw nga ang organic hog raising magkinahanglan og halapad kaayo nga lugar alang sa mga baboy ug dili pag-enclose sa gamay nga tangkal. Butang nga matud pa, lisod kay limitado ang lugar sa Dakbayan. Mura siya manok nga free range lang, buhian siya, so kinahanglan siya dako nga area, wala tayong space. And then ang kanang ato karon nga mga swine dispersal recipients kay nakamantay swine dispersal program, naa na lang siya na-concentrate sa mga mountain barangays. Ang issue sa hog raising ang usa sa natuki sa sesyon, taliwa sa issue sa African swine fever. Gipatawag ang city veterinarian kay may mga pangutana ang konseho kabahin sa maong sakit ug kun naabot na ba kini sa Dakbayan sa Mandawi. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.